Ayan, parang ulan. Para siyang ulan guys. Ayan. Ganda dito, di ba? Ayan. Di ba ang ganda, galing? Ayan. Pero para siyang uulan. Ayan. Stay from the day. Set some lettering and run the next day. Until sunrise. Ayan, para siyang ulan guys. Ayan. Ayan. Ayun dun sa kabila. Sobrang lamig. Ayan.